Gipaila-ila na ang 20 ka mga kandidata sa Mutya ng Davao 2026. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Singing of the national anthem. 20 ka, ganda bawenya ang magtigi alang sa Mutya ng Davao 2026. Sila ang kandidata gikan sa lain-laing barangay sa Davao City. Kinsa gipaila-ila ato sa official session o press presentation adlong Domingo, February 15. Sila ang mga pambato gikan sa Barangay Matina Crossing, Barangay 76A, Bunawan Proper, Pampanga, Maa, Kalinan, Lubugan, Bago Galiera, Bago Aplaya, Barangay Alfonso Angliongto Sr., Katalunan Grande, Indangan, Kabantian, Takunan, Maa, Talumo Proper, Barangay Talumo, laing pambato gikan Talumo Proper, Barangay Buhangin, ug Barangay 76A. Kadaghanan sa mga kandidata profesional ug pipila mga estudyante kinsa dunay nagkaraiyang advokasya. Sumala sa City Tourism Operations Office, gawas sa kaanyag, ginalantaw nga dunay commitment, kaalam ug kapasidad nga mangulo ang piliong Mutya ng Davao 2026. It's not in the physical side, but also their commitment and their passion to lead our city po. Ang Mutya ng Davao mao ang usa sa mga highlight events sa kasaulugan sa 89th Araw ng Davao karong Marso. Ang Grand Coronation Night ipahigayon sa Marso 20 sa University of Southeastern Philippines Gymnasium sa Obrero ning syudad. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.